Maayong gabi tanan mga kaigsunan. Wa nay mulabaw pagkasinatian kaysa kanang makig-uban ka sa imong hinigugma, no? Sa mga batan-on ang tanan himuon gayud aron nga makauban nila ang ilang hinigugma sa makanato kaniadto sa mga batan-on pa kita. Hinumdum ko nga ang among dapit na sa Davao unya si Pastora Virgie ni as tandag, pero murag di gid nako balihon ang kakapos biyahe tungod kay gikan sa Davao hantud dinhi kaniadto mo gasto kag duha ka adlaw ay pa ka makaabot dinhi sa tandag og niadtong panahon na walay kuryente, walay tubig, pero bisan sa kalisod murag di na nimo bation basta lang yun nga makakita ka sa imong hinigugma. So inana na maigsoon wa nay ikatandi sa kasinatian sa usa ka tawo kung iyang masandurot ang iyang hinigugma. Sa Biblia kitang tanan mga hinigugma sa Dios. Sa Song of Solomon, nag-ingon, I am my beloved and he is mine. His banner over me is love. Ako mao ang iyang hinigugma. Praise God. Gitandi ta sa Dios nga iyahang hinigugma. Murag uyab. Uyab ta sa Ginoo. Muna nga bisag Miyerkules, Domingo, panahon maigsoon sa panagtigom, di gid nato maigsoon ikataka. Di batag yun inunta laayon tungod kay atong gibati nga ang Dios atong hinigugma. Mao nga karong gabi hinigugma ba nato ang atong Dios maigsoon? Hinungdan nga niata o wa nato maigsoon batia nga murag atong obligasyon nga ania karong gabi sa simbahan tungod kay panahon sa pagsimba. Apan niata tungod sa pagbati sa gugma. Niata kay dunat tay paghigugma sa atong Dios. Praise the Lord. So, karong gabi akong ipadayon maigsoon kadtong atong mensahe last Sunday, mahitungod maigsoon sa atong pagpadayon sa pagtutok diha sa Ginoo, staying focused. Praise the Lord. Unya ang atong character study mao si Pedro. Atong naisgutan maigsoon nga dunay mga distraction along the way. Paingon maigsoon sa atong destiny. Paingon sa ato maigsoon nga tumong sa kinabuhi. Kung makita siyawa nga dunay inward development sa sud nato, mo nang iyang atakihon dayon ta maigsoon. Nakita niya nga murag nag-uswag ta. Nakita niya nga nadasig na ta. Nakita niya maigsoon nga nakita sa mga butang spiritual. Mao na nga iya maigsoon nga ipahiluna ibutang ang bisan unsa nga mga pagsamok sa atong dalan. Gitawag nato na last Sunday nga mga distractions maigsoon. So tungod ni ana usahay malusno ang ato maigsoon nga kinabuhi nga Kristohanon. Dili ta makahimo sa pagpadayon, sa paglakaw, sa pagpadayon maigsoon, sa pag-alagad sa Dios tungod kay dunay mga distraction diha maigsoon sa atong dalan nga maoy makapugong kanato aron kita baka himo diha sa katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. So tungod sa mga distractions kining mga butang nga maigsoon maoy maghatod sa usa ka Kristohanon nga iyang mapakyas ang pagpamati sa pulong sa Dios, sa tingog sa Ginoo. Si Jesus nagsulti kang Pedro, dali gari. Alright. Naghangyo siya, Ginoo, palakwa ko, ibabaw tubig, palakwa ko, Ginoo, padulong diha kanimo. Unya, gitubag siya ni Jesus, Pedro, dali. O sa diha maigsuon nga natugkan si Pedro o pagtuo, wala niya baliha maigsuon kung unsa mahitabo kaniya, mas dako ang iyang pagtuo kaysa iyang pagbati. For the just shall live by what?
by faith. Alright, dili by feeling. So kung doon na kay pagtuo, maigsoon nga muuswag sa imong kasing-kasing, di na nimo balihon ang pagbati, di na nimo balihon ang kaulaw, di na nimo balihon ang kahadlok, wa na makapugong kanimo kung naa ka na sa pagtuo. O sa diha nga doon na pagtuo ni Apostol Pedro, ingon sa Biblia, mao na to ang panahon nga ang Dios naghatag pasidungog sa iyang pagtuo. Hallelujah. Sa Hebrehanon nag-ingon, ang Dios magpasidungog sa pagtuo. God honors faith. Kung doon ay pasidunggan, kung doon na maigsoy salutan sa Dios sa atong kinabuhi, dili ang atong accomplishment nga madagko, dili ang atong mga diploma, dili ang ato maigsoy tingaling mga memory verses nga atong na-memorize, dili tingali ang kadugayon nato sa pag-alagad sa Ginoo. Apan ang iyang tan-awon maigsoon ang kalidad sa atong pagtuo diha kaniya. So nakita ni Jesus ang pagtuo ni ining panahon na ni Apostol Pedro, in spite maigsoon sa daghang kapakyasan niya, ato nahibal-an gani nga siya maigsoon, Apostol Pedro hilabihan gayud niya ka murag badlungon kung ato pang termino sa ato termino maigsoon kay daghang kapakyasan sa iyang kinabuhi ato nahibal-an maigsoon. Pan niining panahon na nakita ni Jesus ang talagsaon kalidad maigsoon sa pagtuo ni Apostol Pedro, nga bisan pa maigsoon sa taliwala sa kangit-ngit, taliwala maigsoon sa dili maayong panahon, taliwala maigsoon sa iyang kauban sa barko, sa baruto, nga puno sa kahadlok, puno maigsoon og negatibo nga mga hunahuna, tingali doon ay mga pulong nga nagpugong kaniya, bro, ayaw pagdali bro, hunahuna usa, sa di pa ka mo muambak sa tubig, hunahuna usa, basin unyag dili tinuod ng imong gihunahuna, basig nadahalan kasi mong pagbati, pero niining tungura, wa siya mamati sa iyahang mga kauban sa baruto, wa siya magtanaw maigsoon sa ngit-ngit sa iyang palibot, wa niya maigsoon pamatia ang huros sa hangin, paniadtong tungura maigsoon ang iyang bugtong na dungog, mao ang tingog ni Jesus. Dali ngari, come. Hallelujah. So, kung inig-abot maigsoon sa distraction, nakita siya wa nga dunay pagtuo ni Pedro o dunay kahigayunan nga si Pedro maka-experience maigsoon o supernatural nga experience sa iyang kinabuhi. Mao ni ang gusto sa Dios kanato nga maka-experience tag mga butang dinagko maigsoon diha sa Ginoo. Amen. Amen ba maigsoon? Alright. Mga butang nga dili kasagaran. Alright. Doon ang mga butang sa kinabuhi nato nga murag ordinaryo, natural maigsoon, natural lang na. Alright. Mga experiences sa kinabuhi nga resulta sa natural maigsoon nga kahimtang sa kinabuhi. Pero ang Ginoo sa maigsoon mulihok kanato in a supernatural way. Doon na pud maigsuoy paagi nga pasidatiun ta sa Dios sa mga butang nga dili ordinaryo, dili maigsoon sa sukdanan sa natural nga kahimtang, kundi sa supernatural nga paagi o kahimtang sa atong kinabuhi nga dili dili maigsoon ma-explain sa natural nga kahimtang, dili maigsoon masukod sa natural law. Hallelujah. Sama sa mga gibuhat ni Jesus, sama sa mga milagro ni Jesus, nga wa na masibo maigsuon sa natural nga kinaiyahan. Apan maigsuon mo hinglabaw siya, hing supersede maigsuon sa natural law ang milagro, ang experience nga sinati maigsuon ni Jesus. Mao nga dunay pulong ni Jesus. Ang pulong ni Jesus maigsuon usa ka challenge, very challenging ang pulong ni Jesus. Labaw sa ato maigsuong pagsabot. Labaw sa ato maigsuong kalkulasyon. Ingon si Jesus, come. Kanang pulong come maigsuon, but pasabot, dali nga ri. Pedro, but ipasabot maigsuon, kung atong i-elaborate, lakaw nga ri Pedro. But ipasabot, paglakaw ibabaw sa dagat Pedro. So, natural ba nga paagi? Natural ba maigsuon nga kahimtang ang tao maglakaw ibabaw sa tubig? Dili maigsuon. Pwede maglakaw ka sa yuta. Alright, pero dili maigsuon sa tubig. Kay ang balaod maigsuon ang law of buoyancy mao nga kung maglakaw ka sa tubig, maunlod ka gayod.
mauna ang natural nga kahimtang. Pero but by this time maigsuon, gusto ni Jesus nga si Pedro maigsuon maka-experience og supernatural maigsuon nga kahimtang sa iyang kinabuhi. In spite sa iyahang maigsuong kakulangon, sa iyahang maigsuon tingaling kabadlungon, kakulangon maigsuon sa iyahang pagtuo o unsa pa, pero gusto ni Jesus maigsuon makasinati si Pedro. Mausab kita karong gabi paminaw mo. Dunay pulong sa Ginoo kanunay nga isulti sa ato. Amen ba maigsuon? Mahitungod sa atong kinabuhi, sa natural nga kahimtang sa atong kinabuhi, pwede tingali sa ato maigsuong physical nga sitwasyon sa kinabuhi. Pwede tingali maigsuon sa atong mga panglawas. Pwede maigsuon tingali sa ato maigsuon tingaling panalapi. Pwede sa ato maigsuon nga kahimtang sa relasyon o unsa man maigsuon nga kahimtang sa atong kinabuhi nga naa kita karon. Gusto sa Dios maigsuon karong gabi makadungog ta sa iyang tingog. Makadungog ta sa hagit maigsuon sa iyang tingog sa pagsinati, sa pagkinabuhi maigsuon bisag kausa lang, bisan kadiyot lang sa mga butang maigsuon nga imposible sa tao apan posible sa Dios. Hallelujah. Amen ba? Alright. Ingon sa Biblia maigsuon, kung dili mahimo sa tao ang butang, apan sa Dios walay imposible. Walay imposible maigsuon sa Dios. Di nato sukdon ang Dios maigsuon sama sa sukdanan og timbangan sa tao. Dili siya matimbang sama sa atong timbangan. Dili siya masukod maigsuon sa kagamay sa atong utok. Di siya maigsuon makwenta sa atong gamay arithmetic o sa atong algebra. Dili maigsuon ang Dios dako og kahibulungan. Dunay mabuhat sa Dios maigsuon nga dili matugkad sa tao. Mao lang nga karong gabi dunay mga distractions nga buhaton sa yawa every now and then. Di gud gusto ang yawa nga maka-experience ta maigsuon og dagko mga butang sa Ginoo. Dili gusto ang yawa maigsuon nga makasinati bata og mga butang nga murag dili nato matuohan maigsuon. Dili gusto sa yawa kanang makahimo ta maigsuon sa mga butang labaw sa atong mabuhat, labaw sa ato maigsuong abilidad o kapasidad. Apan balikon nako maigsuon mao ni ang buhaton sa yawa. Maghatag siya nata almost at the verge maigsuon. Da nata sa pangpanggayod nga ato na ma-experience ang dagkong mga butang sa Ginoo. Praise the Lord. Nahibaw ko nga kitang tanan nga niya dinhi doon natay pagtuo sa Dios. Amen. Ug ang pagtuo sa Dios maigsuon mao kini ang makabuhi sa kamot sa Dios aron siya maigsuon maghimo, siya maigsuon mo buhat og mga katigalahang buhat sa atong kinabuhi pinaagi sa atong pagtuo. Kung nakita ni sa yawa sa atong kinabuhi, musugod dayon siya pagpadala og mga distractions, musugod siya sa pagbalda maigsuon sa atong mga decisions sa kinabuhi aron iyang mapakgang, aron iya maigsuong mahunong ang ato maigsuong kadaugan sa pag-alagad sa Dios. And so ma-miss nato first sa distraction maigsuon sa yawa, mapugngan o maharang maigsuon ang atong pagpaminaw sa tingog sa Dios. Praise the Lord. Ang Dios makigsulti ka nato. Siguro usahay maigsuon makigsulti ka nato ang Dios pinaagi maigsuon sa mensahe, sa pulong, panahon sa wali ni Pastor Largo. Makadungog ka, unya ang Dios maigsuon mag-pick up ug usa ka word, unya ibutang sa imong kasing-kasing. Mao na ang direct maigsuon nga mensahe sa Dios sa imong kasing-kasing. Sa daghang pulong, sa daghang maigsuon nga mga siguro mga point maigsuon o pointers nga ihatag ni Pastor Largo, pero dunay specific gayud nga mensahe nga kuhaon sa Espiritu sa Dios unya makigsulti siya sa imong kasing-kasing. Usahay maigsuon sa atong pagbasa sa Biblia, sa atong devotional, sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios, dunay kahayag sa pulong sa Ginoo, dunay direct nga anointing sa pulong sa Dios maigsuon nga mo direct ka nato diha sa pulong sa Ginoo
nga gusto sa Dios makigsulti kanato sulod sa atong kasing-kasing. Mutuo ba mo nga hangtod karon ang Dios makigsulti kanato? Amen. Wa paghihapon maundang maigsuon ang Dios sa pakighinabi sa iyahang mga katawhan. Hangtod karon makigsulti gihapon siya kanato kay ang iyang mga pulong maoy mag-direct kanato maigsuon paingon gayod sa atong destiny, paingon sa atong padulngan sa kinabuhi. Unya ang tanan maigsuon nga plano sa Dios, katuyuan sa Dios kanato dili kalaglagan. Ang tanang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi lunlon kalampusan alang kanato. Ato nang palakpakan ang Ginoo maigsuon. Mao nga i-distract kita sa yawa, pinaagi maigsuon sa pagpaminaw sa tingog sa Dios. Usahay, kung wala ka dinhi, dili ka makadungog sa tingog sa Dios. And I hope na tingali, makadungog ka sa tingog sa Dios, pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Alright. Or else, pinaagi maigsuon sa ato ma-experiensya, kasinatian sa kinabuhi. Doon ay panahon maigsuon sa atong adlaw-adlaw nga mga panghitabo sa kinabuhi. Doon na maigsuon specific nga mga kahimtang sa atong kinabuhi nga ang Dios makigsulti kanato. Doon ay pulong nga gusto sa Dios maigsuon ibutang sa atong hunaw, sa atong kasing-kasing. Masabtan nato ang husto, klaro nga giya sa Dios kanato pinaagi sa panghitabo sa atong makinabuhi. Usay di lang ta mahibalo mo ita, all things work together for good. All right. Usahay dunay atong tawhanon kalibutanon nga term niini maigsuon. Ato ni gitawag nga unsa na nga term maigsuon? Blessing in disguise. Murag panalangin nga nagtakuban. O panalangin nga nagtakuban. Dunay positive sa negative maigsuon nga kahimtang sa atong kinabuhi. Unya ang resulta maigsuon positive. Unya nga atong term ana maigsuon blessings in disguise. Murag nagtakuban nga panalangin. Yun ana maigsuon. Makigsulti ang Dios sa iyon ana nga paagi usab. Daghang paagi nga ang Dios makigsulti kanato. Pero balik ko na ako maigsuon. Gusto gud sa yawa ma-distract kita. Morning tuyo sa yawa kanato. Iyang baldahon ang atong dalan paingon maigsuon sa atong kalampusan. Iyang baldahon ang dalan maigsuon paingon sa atong panalangin, paingon sa atong milagro, paingon maigsuon sa atong kalipay sa kinabuhi. O tungod niini gusto niyang di nato madungog ang tingog sa Dios. Gusto niyang dili madungog maigsuon ang pulong sa Dios. Praise the Lord. So mao ni ang buhaton sa yawa through distraction. Iya maigsuong ipaagi pag-distract sa ato maigsuong padulgan sa atong pagpadayon diha sa Ginoo. Also ako maigsuong point kaninyo nga dili lang maigsuon ma-miss out nato ang pulong, ang voice sa Dios, pero ma-miss out nato ang presensya sa Dios, ma-miss out nato maigsuon ang blessing sa Dios, ma-miss out nato maigsuon ang opportunity sa Dios, ma-miss out nato maigsuon ang plano sa Dios sa atong kinabuhi through His distraction. So pagkadungog maigsuon ni Pedro sa dugdog, pagkakita ni Pedro maigsuon sa nagpangilat nga langit, sa diha nakita niya ang mga balod, nadungog niya ang makusog nga mga hangin, ingon sa Biblia maigsuon nga milingiw siya o wa na niya maigsuon itutok ang iyang mata ngadto kay Hesus. Iyang nausab ang focus sa iyang kinabuhi maigsuon. Usahay ang imong mata maigsoon mao na ang magdaog direksyon sa imong kinabuhi. Kung asa nimo i-focus ang imo maigsoong mata, mao na maigsoon ang padulngan, ang direksyon sa imong kinabuhi. So instead maigsoon nga mututok si Pedro ngadto kay Hesus, iya nang gibalhin ang iyahang maigsoong mata ngadto sa siguro sa hangin, sa balod, sa kangitngit, sa kilat ug uban pa maigsoon nga iyahang gitan-aw o gani mo'y hinungdan sa iyahang pagkaunlod. Nawala
kaniya maigsoon ang kinabuhi uban sa milagro. Nawala kaniya ang kinabuhi uban sa kahigayunan. Nawala kaniya ang kinabuhi maigsoon sa katingalahan. Tungod kay ang iya maigsong focus, wala magpabilin diha kang Hesus. Ingon sa Biblia, sa ato bersikulo, looking unto Jesus. Asa ta magtutok maigsoon? Jesus. Looking unto Jesus. Kaya nga naman, Jesus is the author and the finisher of our faith. Siya mao ang nagsugod, siya po mao ang magtapos sa atong pagtuo. Praise the Lord. So, di ta makasalig sa ato. Mao bitaw ingon sa Bible, the just shall live by faith. Dili gid sa feeling, dili sa pagbati, dili sa atong hunahuna, dili sa atong pagdahom. Alright. Dili sa atong natun-an, kundi pinaagi sa atong pagtuo. Magkinabuhi ta pinaagi sa atong pagtuo. Yes, tinuod na maigsoon. Magkugi ka o magkugi ka. Makakwarta ka, makaani ka sa imong hago. Pero ingon si Jesus, apart from me, you can do nothing. Gawas nako, wala mo'y arang gayod mahimo. Hallelujah. So, naghiskot ang Biblia sa Old Testament, sige kakaon, pero gutom gihapon ka. Sige ka sulod o kwarta sa imong bulsa, sige ka tigom o kwarta sa imong bulsa, pero buslot ang imong bulsa o walay sulod ang imong bulsa. Kaya nga nung mamaigsoon, gawas sa Dios, wala kita'y arang mahimo. Amen, babaigsoon. So, dinhi, si Pedro maigsoon, got distracted, nga tungod di ana, iyang gitanaw maigsoon ang balod, ang kangit-ngit, uban pa maigsoong distraction, ugon niya iyang gikuha ang iyang mga mata, gikan kang Jesus. Hallelujah. And because of that, ingon sa Bible, he started sinking. Nagsugod siya maigsoon og kaunlod gikan sa iyang kahimtang. Praise the Lord. Kung isulti ka ninyo last Sunday maigsoon nga kining distractions are outward distractions. Mga butang maigsoon nga makita nato sa atong mga mata. Mga butang maigsoon nga atong mabati sa ato maigsoong pagbati. Mga butang ni maigsoon nga naa sa gawas, gamiton sa yawa ang mga butang nga magsamok sa atong dalan maigsoon. Iyang ipadayag kini, mga gawas ng butang, makita nato, makadiskurahi ka nato, aron paggunob, pagguba maigsoon sa atong inward development sa soul nato. Doon na naglambo, doon na nag-uswag, nga pagtuo, pagsalig, hallelujah, sa Dios. Mao na kanunay giobserbahan sa yawa kanato maigsoon. Musugod na gani nga doon na kadasig nato. Musugod na gani nga doon na panalangin nato. Musugod na gani maigsoon nga doon na imong pagtuo bag-o maigsoon nga impact diha maigsoon sa spiritual nga kahimtang sa kinabuhi ang yawa musugod na dayon sa pag-distract sa imong spiritual life, sa imong kinabuhi. So bantayanan kayo ni. Labaw na kamong nagsugod nagkadasig diha sa Ginoo. Sugod na gayud og basag Biblia, sugod na mog ampo diha sa Ginoo, magsugod na mog hatag sa buluhaton sa Dios, magsugod na mog simba, faithful na mo mag-alagad sa Ginoo. Bantayan ninyo. Magpungasi ang daghan maigsoong babag. Magpungasi ang daghang distraction sa yawa sa inyong kinabuhi. Tuyo aron dili ninyo ma-enjoy maigsoon ang supernatural life nga giandam sa Dios sa inyong kinabuhi. Praise the Lord. Amen. So, dunay mga paagi, kung isulti nato last Sunday, nga dunay mga paagi kung saan nato pero paglig-on sa atong focus diha sa Ginoo. How to stay focused and strength focus. Ang lig-on nato nga pagtutok, pagtanaw, pagpadayon diha sa Ginoo. All right. Number 1, Matthew chapter 14 verse 28. Peter answered him and said, Lord, if
it be thou, bid me come unto thee on the waters. Lord, kung ikaw ka na, ingon siya, tuguti ko nga maglakaw ibabaw sa tubig. Klaro kaayo dinhi, maigsoon. Number one, nga paagi, aron malig-on ang atong focus sa kinabuhi, sa atong pag-alagad, maigsoon, aron mamalig-on ang atong kinabuhing Kristohanon, ang ato maigsoon pag-alagad sa Dios, ang ato maigsoon tingaling natural nga kinabuhi is to possess a clear goal. Mao ni mag-angkon kita, makabaton unta kita og klaro kaayo maigsoon nga tumong sa kinabuhi. Klaro nga tumong sa kinabuhi. Again, I say, klaro nga tumong sa kinabuhi. Mangutana ko nato, doon na ba tayo tumong sa kinabuhi? Doon na ba tayo tumong maigsoon or padulngan, nakita nga padulngan sa atong kinabuhi? Kinabuhing Kristohanon. Alright. Sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi o sa ato maigsoon tingaling plano sa kinabuhi, doon na ba'y tumong nato maigsoon? Or tingali maigsoon moratag sa kanta Espanyol, que sera, sera. Whatever will be, will be. Bahala na, unsay mahitabo. Si Batman na lay mantigo. Alright. Base maguna-huna ta maigsoon nga murag, bisag unsa na lang, kutob lang sa moabot. Wa kay tumong maigsoon, wa kay aim, wa kay goal, wa kay target, wa kay focus sa kinabuhi. Kada usa nato maigsoon. Paminaw mo, kinahanglan magbatod kita klaro, hingpit maigsoon, precise nga goal sa atong kinabuhi. Amen. Amen. A man that aims at nothing hits at nothing. Ang tao nga wala maigsoon tumong, way maigo. Alright. Di ka maigsoon makaigo og bisan unsa kung wa ka maigsuoy target, wa kay focus, wa kay aim sa kinabuhi. Alright. Kinahanglan maigsoon doon natay klaro nga tumong sa atong kinabuhi. Si Jesus gusto maigsoon, ang Diyos gusto nga kita makabaton og tumong sa kinabuhi. Ingon sa Bible maigsoon unsa atong kalimtan ang nangagi ug unya magpadayon kita sa atong padulngan sa tumong sa kinabuhi maigsoon. Si Apostol Pablo sama sab ni ana maigsoon. Doon na siya tumong sa kinabuhi. Gani bisan pa didto maigsoon sa katapusang gutlo sa kinabuhi maigsoon ibabaw ni atong hait nga blade nga andam nang magputol sa iyang liog. Nagsulti siya, ako nakabot ang utlanan sa akong kinabuhi. Alright. Ako nang nadaog, ako na angko na ang akong kadaugan, but pasabot maigsoon ni adtong tungura, hingabot na siya sa utlanan sa tumong sa iyang kinabuhi. Praise the Lord. Ang lisod kaayo maigsoon kung kita moabot ug modangat sa atong kamatayon nga wa kita gani makasugod paglakang sa unang lakang sa tumong sa atong kinabuhi. Praise God. Ang tumong ni Apostol Pedro dinhi nag-ingon siya, Lord, bid me to come. Alright. Ginoo, paanaha ako diha kanimo. So, ang iyang goal maigsoon. Si Pedro, nakaangkon siya og klaro nga goal maigsoon. Niining tungura, ang iyang focus maigsoon, niining panahona is to walk on waters. Mao gyud iyang tumong, Lord, palakwa ko. Lisod tingali, imposible tingali, pero doon na siya goal. Doon na siya tumong. Karong gabi siguro magsulti ka, mura maghimo tag goal maigsoon atong limitahan ang goal dato smart, no? Unsa na smart gali? Specific, measurable, attainable, unsa? R. Realistic, all right. And then, time-bounded. So, murag gamit-gamit anak maigsoon. Unya, kung murag dako ra kaayo,
Mura ta maigsoon nagtuslok, nagtuslok og bituon. Ay, dili kayo na, kay taas na kina. Alright, kinahanglan measurable, kinahanglan maabot ra nato. Alright, kaya ra nato. Maunay sa tawhanon maigsoon nga goal setting. Pero sa Ginoo maigsoon, praise the Lord, nabay sukdanan sa Ginoo. Nabay dili mahimo sa Dios maigsoon. Tubaga ko ninyo. Alright. Wala maigsoon. Kung sa tao ang butang imposible, sa Dios o sa daw? Walay butang imposible para sa Dios. Kung mag-set ka goal maigsoon sa spiritual context, ayaw sunduga maigsoon ang tawhanon nga goal setting. Kay nag-set up maigsoon kita goal in the context of the supernatural. Ang Diyos maigsoon, mo'y mutabang kadato pinaagi sa iyang milagroso gahom. Si Pedro maigsoon, doon na siya'y limitasyon sa iyang pagkatao. Gani maigsoon ang karakter ni Pedro, dili mo qualify sa iyang goal. Ang iyang pagkatao maigsoon, dili gayon makapasar sa iyang maigsoong aim sa iyang goal. Yung sa Lord, mulakaw ko ibabaw sa tubig. Pwede ka mulakaw, tingali ko ikaw, unsa, high priest. Kung ikaw walay sala, kung ikaw dakong tao diha sa templo, o kung ikaw ilado sa inyong lugar. Si Pedro mananagat, si Pedro maigsoon, makasasala, si Pedro maigsoon, gani ato nahibalaan sa katapusang panahon, sa kasaysayan, uban kang Jesus, iya pang gidigar maigsoon si Jesus. Si Pedro andakan na tao. Si Pedro daghan maigsoon kakulangon sa kinabuhi. Pero dili kini mo basihan sa Dios maigsoon aron ikaw makahimo og goal, maka-set up og goal maigsoon. Dili sa tawhanong sukdanan apan sa sukdanan sa Dios. Akong gisulti balik-balik ninyo ganiha. Unsa to? Usa lang kabutang ang makasalot sa Dios maigsoon sa tao. Dili ang imong tag name, dili ang imong diploma, dili ang imo maigsoong gahom, dili ang imong kwarta sa bangko. Way lain maigsoon nga salutan sa Dios kanimo ang imong pagtuo. Makaingon ba mo amen maigsoon? Mo nang i-develop ang inyong pagtuo. Kung doon na may angay nato maigsoon nga i-cultivate ang atong faith. I-cultivate ang atong faith. Unsa man ang faith? Hebrews chapter 4. Faith is what? A substance. Now faith is a substance of things hoped for. The evidence of things not seen. All right. Mauni maigsoon ang pagkanaa sa butang nga dili makita, kalauman sa butang nga way paglaom. Ingon sa Bible, Abraham was hoping against hope. Ang iyang asawa 90 anyos ng edad, siya usa ka 100 anyos ng edad. Ingon ang Dios kaniya, Abraham, mahimo kang amahan sa mga nasod. Ang imong kaliwat sama sa bituon, kadaghan sa bituon sa kalangitan. Ang imong kaliwat sama kabaga sa balas sa kabaybayunan. Imposible maigsoon. Imposible. Apan salamat sa Dios karong gabi. Kita nag-alagad og imposible nga Dios. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. So pag-set og goal sa imong kinabuhi, kanang goal nga imposible. Amen. Oy, amen ba? Magsugod na ta. Magsugod na ta sama kang Pedro maigsoon. Palakwa ko ibabaw sa tubig. Pag-set up og goal maigsoon. Hallelujah. Goal nga mahimo natong masinati maigsoon dili tungod sa atong gahom o sa atong abilidad apan mahimo tungod kay ang Dios nag-uban man kanato. Amen. Hallelujah. So ang iyang goal maigsoon mao nga makalakaw sa ibabaw sa tubig. So kamong mga
gusto balay dako, Lord, balay kong dako, mansyon. Dako pa sa mansyon ni Momo. Lord, nga maka-angkon ko mga, pagsulti lang. Total, wa man bayad. Usahay kita, sobra ka tihik maigsoon. Nga, bisag pagsulti lang, di kita kasulti. Bisag pagtuo lang, di kita ato paghihapong daginuton. Bisag pagtuo lang maigsoon. Manang wa makakita ang Diyos sa ato maigsoon nga angay siyang mulihok. Alright. Unsa ang gisulti ni Jesus, siya come, pero dili to iya maigsoon. Dili to initiative sa Dios nga palakon si Pedro sa tubig. Unsa to maigsoon? Reply ka to, response ka to maigsoon. Tubag ka to sa pagtuo, sa goal maigsoon ni Peter. Lord, bid me to come. Then Jesus answered, come. Unsa may itubag sa Dios ug wa ka maigsoon gisulti. Kung wa kay pagtuo, wa may nakita sa Dios di mong pagtuo. Wa may nakita sa Dios di mong goal sa kinabuhi nimo. So walay buhaton ang Dios. Walay himuon ang Dios sa tao nga walay pagtuo. Walay buhaton o himuon ang Dios sa tao nga wala maghimo maigsoon og concrete, specific maigsoon ug usa ka clear goal sa iyang kinabuhi. Okay. So, sugod na ta karon. Sugod tagbalay-balay, unsa may akmong goal? Mutana ko, hain man ka karon, unsa man ka karon, hain man ka karon. Mao na ang imong pangutana sa imong kaugalingon, hain man ko karon. Unsa man ko karon, hain man ko karon. Unya, mao ni ang pag-set og goal. Asa man ko gusto moabot ug moadto. Hain man ug unsa man ang gusto nakong abton sa akong kinabuhi. Mao na ang goal setting maigsoon. Ayaw ginagmay, dinagko maigsoon. Kanang supernatural nga mga goal. Hain ko karon asa dapit ang gusto nakong maabot sa kinabuhi. Unsay buot nako makita sa akong kinabuhi. Unsay buot nako nga akong himuon, willing nga himuon aron ako maabot o madangat ako sa akong padulngan. Alright. Balik ko nako maigsoon ang goal setting sa kinabuhi sa Kristohanon o kambisan kinsa ma-apply ni bisan sa dili Kristohanon. Ma-apply ni sa mga kumpanya, negosyo, mga sa PH, sa simbahan, bisan asa, ma-apply ni maigsoon. Pero sa konteksto lagi. Ako naghisko ko dili sa konteksto maigsoon sa mga project o sa kalibutanon. Panagsulti ko maigsoon in the spiritual. Amen. Amen. Lahi ni maigsoon, lahi ni siya. Dili smart ang atong gigamit maigsoon. Panangatong gigamit usa lang kat word, faith, pagtuo. Mo set the goal maigsoon according to our faith. If you have faith like that of a grain of mustard seed, then you can say to the mountain, be thou removed and cast to the sea. Hallelujah. Kung doon na kay pagtuo, makahimo ka goal, makasulti ka, ug niya mutuman sumala sa imong gisulti. Kanagong doon na kay goal maigsoon, mao na ang mag-post nimo sa imong kinabuhi. Mao na magtuklod nimo. Alright, ang imong goal maigsoon, mao'y magtuklod nimo to walk towards your goal. Kung wa kay goal, pwede kang moadto dito, pwede kang moadto diri, pwede ka dito. Bisan asa lang ka nga direksyon. Pag doon na kay specific na goal, clear goal maigsoon sa kinabuhi, matukmod ang imong kinabuhi maigsoon in a certain kanang usa maigsoon ka dapit gayud
specific, certain maigsuon nga tumong sa imong dalan o sa imong kinabuhi. Dili ka pwedeng mo adto sa tuo, di ka mo adto sa wala. Bisan pag-unsay offer dinhi sa tuo, bisan pag-unsay offer sa wala, dili nimo dawaton kay ngano man, do na kay specific nga goal, clear goal maigsuon sa imong kinabuhi. Amen. Praise the Lord. So tungod sa klarong goal maigsuon ni Peter, matud pa din sa Biblia, he got out of the boat and start walking towards Jesus. All right. Unsay nagtukmod niya maigsuon? Ang iya maigsuong goal. Mo'y nagtukmod niya ngadto maigsuon sa tubig. Walay bisan gamay pagduha-duha. Walay bisan second thought maigsuon nga murag magpugong kaniya. Doon na gani tingali mga disciples o kauban niya nagpugong kaniya nga mo dili natural, dili maigsuon normal ang kahimtang ang sa gibuhat ni Pedro, dili normal maigsuon. Abnormal ang kahimtang nga gibuhat maigsuon ni Pedro. Muambak ka sa taliwala sa dagat sa panahon sa balud, sa panahon maigsuon nga dunay hangin, sa panahon maigsuon nga daot ang timpo, muambak ka sa tubig, daot kag ulo. Abnormal ka, abno ka. Una-una ka mo nga nag-cheer up ang iyang mga kauban sa dito sa bangka. Pedro, go Pedro, go. Wala maigsuon. Wa sila magdasig kang Pedro. Wa sila maigsoon mag-comment kang Pedro tungod kay naa siya pagtuo. But instead maigsoon, nagbas sila kang Pedro. Gibugal-bugalan nila si Pedro. Naghuna-huna sila nga si Pedro na dadaot ang utok ni Pedro. Kay dili normal ang iya maigsoon gibuhat tungod sa iyang pagtuo. Sahay kini pagtuo maigsoon. Kanlan tagbuang, doon na tayo pagtuo. Amen ba? Naka-experience na ba mo nga mura na mo gi ngan lagbuang, mura na mo magsong naghuna-huna na mga tao, silingan ninyo, inyong paryente, naghuna-huna na nabuang, nadaot ng utok ng akong paryente, daot ng utok ng akong anak, akong gidikanan, akong isuon. Basta mo sugod na gani ta maigsuon og lakaw, sumala maigsuon sa katuyuan, plano nato maigsuon sa pagsunod sa Dios. Di na makasabot ang tao kay gano man muhimo na tagbuhat maigsuon nga dili ordinaryo, dili kasagaran, dili maigsuon kasagaran, dili natural. Unya ingon ang Bible, immediately Peter got out of the boat and start walking towards Jesus. Praise the Lord. Balik ko na ako maigsoon. Kung doon na kay goal, mao ni ang mag-push kanimo na ikaw mulakaw towards your goal. Amen. Hallelujah. So karong gabi dili ko magdaghan kay daghan man pero ako lang din reserve kada Miyerkules para naapa ko iwali daghan. Daghan pa ni pag 4-5 siguro ni kabuok. Anyway, kanilang usa maigsoon. Ako idasig nato. Magbutang gid tag tumong sa kinabuhi. Sa katapusan bagay ko ninyo, he who aims at nothing hits at nothing. Wala gani kay goal, wala kay padulngan. Kung wala kay padulngan, wala kay destiny sa imong kinabuhi. Atong palakpakan ng Ginoo. Brother Paul, balik na ako panahon sa Nagdumala.